Basa ako kay grabe na dyan, daghanag halabhanan pero haran na isang tangun kay di mo ko kada magpasaan na ni. Si Kuya Gael magpasaan man pa sa amang hugasan nga rang daghana. Malabas ako karon. Tangun daghang halabhanan. Kaya medyo lazo-lazo basag amang kuan. Lazo ang mga labhanan. Tanakin, si Ken may magda sa balde, sila sa mga sabon. Zagamang nagamang hugasan isa ka karipad la undok sa kakuanan. Sa kaplangganahan. Sige na, dali na mo. Kamalaban na ta. Diyan ka na busy pa man sila gira-gira di Tusok imong kuan? Oh. Gira-gira na. Mang isa lang, Haram bibuhan nila gira-gira. Uy. Ang mga purma na ang sanla. Apil pa nagbasing gamay isa pa mo'y kinadak ang pusil-pusil. Water gun. Tabangan namin doon sa kim-kim. Tata na ta, mangilaba na ta. So guys, mangilaba rin eh. Nagihukas daan, mura mga matso. Nagiilig na na ilang duaan. Sumonto namin guys, manglaba namin sa manghugas food. A few moments later. Thank you, Lord. Nahuman na ka dyan may panglaba. Ito na nakahay-hay na may guys to. Nahuman na po may panghugas. Noong salamat ka dyan, Lord. Human ra ka dyan. Guys, gusto mo nga bye? Ito siya na. Na po isang bye-bye. Yun Nga na isang trabaho na rin. Mag-bye-bye. Diyan hakuton ang mga lingkuranan na dos na misa. Diyan pa hakuton na yung lingkuranan. Dari diyan Kating butangan og ulan na kung dyan mag-bye-bye. Na isang TV to dyan isabit sa pajong cellphone. Iya, ilumuot mo kanon na nakapon. Kurmas ng hidaanan. Naya na si Tresin. Kaya andar ang allergic ni Kuya Gael. Kakaon bawhan ni kayo. Nakaon na ni Nija. Manok may manggi kaon. Kung salin gabi manggi prito. Gawas diyang allergy. Nas naong. Pag magnasiza na yung umukuha na diyang allergy. Kaya na yung manggawas nga. Manglirang-lirang. Mapuaghan. Kato kuno na diyang naong ng gawas. Gawas ang imong allergy Masa abagas man Ayaw pusaha, ayaw din na pusaha ng kuan. Sabunira ng masuri ng gawas na isang kuan. Basi nasuso ka na to kamaisan. Mercado, parajut ka. Palit sa kog, kamatis. Hinog man siguro, butang ka O kare. O kane. Ang kanara. Ganahan. Akay mantika. Mads? Pila? 20. May 20 na ni kane? Aw. Pila ni? 25. May 20 kare. Kare. Mantika, kaya wala may mantika. Ito pa ko si Boja, so po ano. Ada sopas. Pila dyan sopas? Pwede sa kuan. Parang ko na sa bulkik. Bulkik. Bulkik mo day? Todos kim og bulkik. Bulkik ko na dyan sale. Bulkik. Bulkik o kare. Apil pa sila kuya. Panilot-lot na sila Just kilid ya. Dera. Na. Ja pili pag ko kana nailigin kana ligin. Kana. Na ja dapa isa pa. Saka lingin. Sa pa bailain na ha. Sa bailain na ha. Kana munmun. Munmun. Mama na kadto to. Kana dos magic. Magic? Kana na nasunhan na kana. Kana tagsaming 5. Ano? Ito na aray apelari. Maring. Tara maring. Sopas maring, 5 maring. Bungo no. May nagbihib dun siya tanaw, nagbihib pag bibi. Be. Be. Very good kay nagbihib 100. Bye.
mi kaadun da agsada na sa ulang kay na po man kabuok. Agahea anam kabuok agilas manong kuan nila ha. Adi agahea ang napo kabuok among bahinen ang tulo. Agahea patay ila tulo-tulo. Natagos pa man tukos karon kay mahal naman. Nagpiso na magbuok. Gagmatoy. Yan na Miss Boy guys. Nalaga ma'am. Supat guys. Ay ko nga rin bulki. May ngari, munmun, hapmon. Pati ngari, patatas. 2, 4, 6, 2, Tata? 2, 4, 6. Ah, siapa? Ang nainin liya. May bait may dari panakot. Kamatis, ug kari kay magkuan ko. Tawag anak ko. Sana ko lutuon guys. Pangkatasan Gikan man mi nang laba, paghuman maglaba mo tuloy nga tuming merkado kay palit mi dali sa mga panakot para sa mga charshadong fish. Dami man ang sopa sa batangan. Tapos kuya. Gusto ang kimi supas. Nganta guys, ay supas siya. Nganta. Pag-brail. Brail. Bull cake na, bull cake. Kuya, ini. Hindi. Pakuan mo lang guys, mag-sarsyadong isda. Sarsyadong, sa nga to isda pa? Hindi. Budloy. Sarsyadong may budloy. Kasukas mo kintot. Mutaan yun. Mutaan yun. Kamot gabi kay gabranaut. So sinong ono buntag way kurente. Kadlawan ano. Grabe pa ika. Kapit lang ang vlog na to. Atog na guys kuan, sala. Ang balhin namin. Banhin na may kadlawon pag bigas kuan. Tugnaw lang puno. Pwede mo na nga pa ng iskon nga tayo sa. Pwede ka niya. Kasan lang naglaba, kung bata yung tao kusko sa labunon. Patawag mga laba pa may umagotro kay tiwasan pa nahaga ang labunon. Lagi ning Kuya kay bull cake. Alamay lagi ning imo ma. Nawa na ako. Masasado taron. Then na guys, naka-ready na gahang mga lutoon. Ang panakot, sibuyas, ahos, kamatis, daeg, haran ng akwanan. Tsaka mga isda, sang ikuan kay arang aysa, nagiputol-putol naman na sa daan, okay ra na. Kaya nag-isad sa freezer. Itlog. So kung tataan, magprito na ko na ron ha, pag ipahumok kay arang gahiya. Oy, itlog. So, magluto ko ron tataad guys, at least naka-ready na siya daan. Kung anong tataad, magluto na ko, nagka-humok na rin isda. Kapag ng pritohon. Alright, so dahil guys, naman ako prito sa isda. Mag-isa na ko na rin sa hang panakot. Makaluto na ko na rin hang kuan. Sarsyadong isda. So dahil hang ahos o sibuyas. Isa nag-person guys. Luto na ng fish. Chef cook. Mura ba ni kaning kuan na kay gamit ra ba ni kuan? Sa toy nga to. Tungingan ni Ate Jo. May kahaa. Sibuyas. Hello guys. Wala ko taglit sa guys. Hello guys. Si mama nagluto ako Kumutan ko guys, basta kumutan ko magita og ahos. Kamot na og sibuyas. Kumutan ko din ko. Ganahan ko may gisahin. Okay. The next is ang atong kamatis. Bulod na kamatis guys kay. Kamatis guys. Kasi mukhaan na siya guys. Mukhaan.
Ayan, shadow queenie. Ito pag shadow nga, kuan. Shadow nga budloy. Pinaship cook guys, pinaship cook. Ganay ko magtanaw guys, ganay ko magtanaw na magluto. Pinaingon. Ayaw nga. Salta ma. Salta. Ang humuta. Napiitlog guys. Okay. Wow. Ay. Egg. Ay gawin. Wow. Sama na Kim. So naka-ready na gahangis mo guys. Game battle. Ready na. Kakuan na. Okay, siya mo ko. Pamukon sa nila nato sila guys. Kaya kamatis. Sa tayo na ba itong fish. Wala ko ka-video ganyan pag prito. Kaya nasi TikTok Miss Kimi. Patanawin si. Na may TikTok guys sa dos. Kuan. Ano sa ito nga sa tang TikTok dahil? Bikim. Kim ang Kim. Di, Bikim. Susuban mo rato mo sa Kim ang Bikim. Kim. Agamang ang Atulog. TikTok. Doon na guys. Agamang giluto. Ano siya gitawag og. Muna siya gitawag og sarsyado. Okay kayo. Mga na ta. Mga na may guys. Dera guys, luto na ang giluto ang sarsyado. Hapon ta. Ay, ingon na ang Dami ka sila. kami. Hapon sakura. Kuano? Lami mo ka ingali ang sudan kay lami kayo. Dera guys, agamang ang giluto. Napiitlog. Wala ahod taglunod rin kuan, pinirito. Magulo na pa ugma. Hapon ta, hapon. Hapon ta rin, Jo. Kilawan. Takas pa mamay ang ukaon. Ha? Takas. Ang takas. Ay na mo ya. Kilawan ugma, Jo ba? Parang kami ah. Hapon. Mani. Kamala ka oy, puma. Punta. Si Kuya Gael, busog pa kung siya. Manungkab na siya guys. Manungkab na siya sa Kuya Gael. Kaya padulak matol. Di mo man ganina. Nami guys. Itong pa ng wood ma. Ano pangalan mo? Shadow. Ito lang na. Ano nga mo? Kaisugon? Ano? Hindi man. Ano ba yung pangalan? Nami. Kailangan na kayo nga sa ulam ma.